Wala gibiliban sa mga Dabawenyo ang pagbisita ni Secretary of Interior and Local Government kun SILG John Vic Rimulya sa gitikitang lalaki nga naghukas sa Mandaluyong. Sa interview sa DXDCR Davao kang Ima Sigido sa Dabawenyo, iyang isulting ulahina ang gibuhat ni Rimulya sanglit na kaagrabyado na kini sa tao. At maminahon ang reaksyon ni Sigido. Mali dito nga gibuhat. Although, lami pa na ako nangawag pa tolo na matobra. Pero wala na. Damage dan mo na. Samtang gisuportahan sab ni Alvin Cervantes sanglit posibleng wala na sayod ang maong lalaki sa maong balaod. Mas maayo matud pa ang klaruhon sa maong ahensya ang gipatumang palisiya aron nga mahatagan og tarong nga giya ang katawhan. At ang maminahong reaksyon ni Cervantes. Siguro, dilipot siguro do aware tong nagukas. Kasi wala pa itong kabalong nanay mga balaod niya nga. Samtang sumala usab di Jamaica Obok, bubilib lamang siya sa opisyal kung tinuod kung sincero ang katuyuan niini. At ang pinapamahayag di Obok. Kung sincere siya ha, siguro masubilib ko kung sincere siya. Pero kung ing anak mong good, for me lang kang dili magud na ko kayo maano nga sincere gyud siya. Kahit naman nga nag-viral online ang maong panghitabo hinungdan nga giulan kini og negatibong komento sa mga netizen.